Maayong hapon. Sa ato'y paghilyo karon, gi-highlight ti Kristo ang pagtulunan kabahin sa adultery, pagpanapaw. Ang usual na to nga pagpanapaw nga atong nasabtan, katong mubiya siyang asawa mangitaglain. O na siya'y panapaw. Pero ang pagpanapaw di ay nagsugod na kana sa atong huna-huna. Amutan-aw nga uban ang law-ay nga huna-huna. Doon ako'y kauban sa wapakumusod sa seminaryo. Kada kita nagbabay, magtuyang laway. Brad, hubag kayo, brad. Oh. Haskang hubaga, uy! Grabe diyon, mag-fantasize siya. Samtang nag-drive siya, oh, kita, brad, salad! Fruit salad ko, no? Grabe. Natungod sa iyang huna-huna, na grabe kalaw ay, nasyak lang mi sa balita. Wa na siya mo report sa refrigeration shop nga among gi-apprentisan. Yan man, iyang gi-rape ang anak sa tag-iya sa refrigeration shop. No? Hangtod karon nagtago-tago pa siya. Yan man, nagikan sa huda-huna. Ang tanan itong mga sala, nagsukad sa huna-huna. Una nga, ang pagpanapaw di ay dili lang sa aktwal. Nagsugod ka na sa atong huna-huna. Muna ang challenge ni Kristo karon ka na to, kung sa may gusto nga ipadevelop ni Kristo natong tanan nga namati sa iyang pagtulunan. Usa lang, purity, ang pagkaputli sa atong huna-huna. Punang sa Sacred Heart of Jesus, consecration to the Sacred Heart of Jesus, ingon ta nga, make me pure. Kung kita atong i-practice ning purity sa to huna-huna, dili tama bayrusan ang atong utok. Atong akong amigo, kanunay may bayrusan. Kita lang siya, babay, grabe na kay siya mo fantasize. Sa may consequence sa iyang fantasy, naka-rape nun siya. Hangtod karon nagtago-tago. Gikan to sa iyang huna-huna lang. No? Unang, sa itong, before tayo nagsugod, nakasala kita o dakuuyamot sa huna-huna, sa pulong, o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa angay nga buhaton. Kung ang challenge ni Kristo nato, make me pure. Lord, make me pure every day. Ibulahan ka itong putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Ano sa to? Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita siya sa Diyos. Ug muna atong pangayoon sa Ginoo karon. Karong adlawa, Lord, make me pure. Let us all together consecrate our mind, our heart to Jesus. Make me pure. Tito 1:15 mingon si San Pablo, alang sa putli o huna-huna, ang tanang butang putli. Ano sa to? Alang sa putli o guna-huna, ang tanang butang, putli. Apan alang sa hugaw o guna-huna, huway butang limpyo para kaniya. One time, ang akong laptop, inig-own ako, di na yun mo start, mag-loading. Kakita mo na yung sabot mo mag-loading, di dayon mo start. Sipag tuyok tungkuan. No? Una mo start ang laptop.
Manang akong iadto sa technician. Brad, unsa man ako laptop. Inig-on ako, mag-loading man. Tadawan, Father. Father, daghag virus. Nung saon man na to, i-reformat na to, Father. Pag humag-reformat, wapagani maon, ni start na. Ngayon paspas naman kay ito, wa na'y virus. Ang dautan na itong huna-huna, ang kalawayan, maunay makapahimo na itong looting. Dili ta productive kada adlaw. Ngayon man, na virusan ang atong huna-huna. Ngayon si challenge sa Ginoo na ito karon, atong baguhon ang atong panlantaw, ato mindset, Lord, make me pure every moment. Not only every day, but every moment of my life, make me pure. Si San Pablo mingon sa Roma 12:1 at sa 2, baguhan ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong huna-huna. Asa day magsugod ang kausaban, gikan sa huna-huna. Kay dito man magsugod ang atong sala sa atong huna-huna. Nakaroon sa atong, munang nindot kayo itong liturhiya, nakasala ako sa huna-huna. Isay una, huna-huna or pulong? Kung dautan imong huna-huna, dautan imong pulong. Tinoo dili. Kung limpyo imong huna-huna, limpyo imong mga pulong. Kung limpyo imong mga pulong, limpyo imong mga buhat. Kung dautan imong mga buhat, dautan ang imong mga pulong. Kung dautan ang imong mga pulong, dautan ang imong huna-huna. Amen? Munang ang challenge natong tanan, namong mga kapirian, o sa katauhan sa Diyos, let us renew ourselves. Unsaon na to? Pinaagi sa pagbag-uuna sa atong huna-huna. Kamusta man imong huna-huna ron? Puno ba na sa biases? Puno ba na sa kalaw-ayan? Puno ba na sa kadautan? It's about time na kamingon kita sa Ginoo, Lord, make me pure. Kay alang sa putli nga kasing-kasing, ang tanang butang putli. Unya, musamuta ka, gubot. Kung ang atong huna-huna, gubot. Kung ang atong huna-huna, dautan. Kung ang atong huna-huna, puno sa kalawayan, puno sa kahugawan. Aron malikay ta sa pagpanapaw, malikay ta sa mga buhat sa dautan, pagpangawat, pagpasangil, pagdumot, kasuko ng hilabihan, pagpanimaos, kalawayan, panapaw. Ang challenge na to, ang solution na di ay atong usbon, ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpag-uuna sa atong huna-huna. Roma 12:1-2. So karon, atong pangayuon, Lord, I consecrate my day. Make my heart pure. Make my mind pure. Una nga, kung di na nato hinduan na ito huna-huna, daghan ka na ito karon. Gamay pagtutoy, dako nagtityan. Tinoo dili. Uy, nabuntis man eh, gamay pa man nagtutoy. Tungod na sa atong gipang tanaw, tungod na sa atong mga influence na atong ipatanaw. Una nga, kinahanglan kada adlaw, every moment of our lives, not only every day, Lord, make me pure. No? Make me chess.
make me holy. Bulahan, putli o kasing-kasing. Kay makakita sila sa Diyos. Muna itong pangayoon, sulod nining atong Santos Kamisa karon. Amen.